Baklay kami guys. Itong isa guys. Nagtago. Hey guys. Tara kung bana oh. Dili oy, diri lagi. Pwede pag puro ta makaagi nga ri. Nanami din guys, amo nakasakay bitaw ng tricycle guys kay naay bata kulit kay sa tanan. Tagaan ako ngayo siya. Ay pwede pa dani oh. Una pa oh. Wala pa naalihan. So nanami din guys. Kuan. Dayon bugas tara kung banana nga gwapo. Wa na nagtalikod na siya guys. Kaslakan og kamera. Mag-ayo-ayo na sad ko dira. Nay. Toy. Gana ra ba? Toy. Pa! Wala ka. Oh. Papa. Hoy, katuluga ra ka dira ba? To. Naubog ka? Ano katuluga ka? Kalimot kasi. Lang, cara isiway. Bakusan. Wala sa ngiro kay mapakan ta. Malabang rabies. Gamay ra ba mo ba? Namoy kanon pa mga unta. Oh. Balay oy gadungo-dungo man kita. Magsakit man sa datong kuan ani. Sakit dili og ani Liog. Oh, ba inom. Kuan na gatas na ko nang sumpay. Kuan ni doyon sa mani, kuan mani. Talo yata siya. Kaya tak kalo. Mga unta. Ano ni ulang ko? Mga unta. Kalo lagi. Pagukad. Ay, wala kanon. Gumay kayo kanon na maglungan ta, maglungan. Kanila yan. Baboy ay gamatin kaayo. Manilang balay guys. Oh. Wala pa taon ko nakauli sa dito. Tukang mama. Ako na ako na tutingbon si mama kadtulid ko oy. Sa man uban ka? Oy, ko na ang trabaho. Ang trabaho. Nang gipalit tawag ko na ko na sa imo. Ang pila ni karon. Libo raman na oy kapin oy. 25 kilos raman in taon pa na. Hindi pa. Si mama ating ubon na to nako kadto si mama dato oy. Hawa ba hawa? Hawa dugi. Hawa mo hawa. Hawa ba tuy? Usa sa pinina. Bukong hawa. Uy, Mura ka na yung anak isar ka buok. Bukong bukong lagi na. Sudan ta stas au. Sudan na napalit ay kung sudan no litson manok og limpo. Kay mga unang ta na awa. Yung ang naman no. Na daily fish. Bulan dili ka to, harap ta ba? Ba, bulan ka karon, lagi balik ta. Nagduwa naman ka bulan guro. Dilo eh. Makad bulan sa bulan na to. Aw tulo na.